di men non. Tao men Pinoy. Naik così. Ulago naik mo siya no to yung riba. Ibo men, nagapasi mo binagi men. Grabe yan bro. Ini Luman dalo na. tayo ako men non. So yun lang. Makin po ko man din non. Del malo ko man din. Ama del yes of naman din. E paano? Tayo di na lang mo pinili diyan. Dahil labo men no. Kung ano ako nang nilali pero dito ba? Yun din. Yun din. Sampo gue dali ko. Sampo ang sinabi. Eh salamat men. Dan ko lagi siya. Ito lagi. Napaisip ka tayo. Kasi lang ko. Ito sa mga. Kung hindi ba sinang baka pasok ba alam mo kung saan men. What? Confirm mo ba yun? Bahay net. Oh yun, sagil lang. Kapet. Ito mo bawa niya. Rono. Yun, tisak na suit ko pala. Rono. Jual mo ba? Mulo too much. Rono. Rono. Jual mo ba? Mulo too much. Uy mo siya, namlanas si Batok lang. Dati ko na pamilari ko pa sa kung magsasakan din mo siya. Rono. Rono. Jual mo ba? Mulo too much.